Mga kaigsuunan, may gabi kaninyong tanan, and then, ani-ano, sab kita karon sa tuang sinimana nga tulumanon ang ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then, karon nga Domingo ha, ang ato ang pamalandong atong isubay sa una nga Domingo sa Kwaresma. Nga ang Ebanghelyo ato ang pagkutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 13. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw nikaw o Ginoo. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug didto gitintal siya sa yawa sulod sa kap-atan kaadlaw. Niining panahon na wala mokaon si Jesus ug unya gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa, "Kung anak ka sa Dios, himuang pan kining bato." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang." Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas og sa usa ka pagpamilok. Gipakitaan siya sa tanang gingharian sa kalibutan. Mingon ang yawa kaniya, "Ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag niini kang bisan kinsa nga gusto ko nga hatagan. Maimo unta kining tanan kung muluhod ka sa ako ang atubangan." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan siya, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong mga tiil." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, mibiya kaniya ang yawa sa makadiyot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuunan sa ako nang gikaingon, ani-ana kita karon sa una nga Domingo sulod sa Kwaresma. Sa miaging Miyerkules mao ang gitawag og Miyerkules Sabadlis. And then ang unang adlaw sa giingon nato season of Lent. And then nindot sa kaayo ang mga wali sa mga pari sa miagi nga Miyerkules. I'm sure kaninyo nga nagpabadlis dili ba nga mingon ang abo nagsimbolo usab kini sa gingon the mortality of man. Ang mortality of man mauna nga pagbutang nato sa abo sa atong agtang gipahinumduman kita mingon.
sa abo ka gikan, sa abo ka pauli. Ang tao moabot gayon nga mobalik siya sa yuta. Mauna dunay kamatayon ang tao. Sa abog kagikan, sa abog ka pauli. Dili lamang usab diha, dili ba ang abo usab nagsimbolo usab kini sa mithi sa pagka-mapawsanon. Ashes symbolize humility. And then, usa-usab kini kapag pahinumdom ka nato. Mauna na sa pagbutang natog abo, gipahinumduman usab kita sa pag-ampo nga nagaingon. Hinulsuli o biyai ang imong mga sala. Balik diin kagikan. Pangayo o pasaylo. O ang pagpangayo o pagpasaylo, mao kini ang pagpadayag sa mithi sa pagka mapawsanon. Be humble because of your humble beginning. Mao ni ang ato pod nga gidala sulod sa panahon sa Kwaresma. Kwaresma, 40 ka adlaw. Pero kung imo biya na ay apilag kwenta ang mga Domingo o imo nang ipon 40 ka adlaw ang Kwaresma. And then ang atoa pod nga ebanghelyo haom usab kaayo sa nga tanan. Kay sulod sa 40 ka adlaw nga si Kristo nagpuasa, nagampo ug unya iya sad nga natagpuan ang yawa ug unya nahitabo ang gingon ang tentasyon nga gidala sa yawa ngadto ni Kristo. Apan kun imo sad ni nga tan-awon ang una nga opening remark sa ebanghelyo mingon si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Sa ato pa gikan siya sa pagbunyag ni Juan didto sa suba sa Jordan. So, that's the start of the public ministry of Jesus. We know that. Sa ato pa, ang pagsugod ni Kristo sa iyang public ministry, number 1, iyang gitagaan og importansya ang pag-ampo ug ang pagsakripisyo puasa and then aron mahuptan niya ang kalig-on and then ang ebanghelyo mingon nga ang yawa wala makaduot kaniya bisan kon gitintal siya sa makatulo tungod kay si Kristo lig-on kay naggahin siya sa kinabuhi sa panahon sa pag-ampo. Nag-ampo siya, nagpuasa. Mauna, nanindot sa kaayo sa nga tanan, nga ato apod nga dalhon di sa ato apod nga kinabuhi. Sa ato usab nga kinabuhi, dili gyud na nato malikayan kining gitawag og tentasyon. Ang tentasyon dili na siya sala, naana sa neutral ground. Ang buot nako ipasabot, we have the opportunity to exercise, to assert our faith in God. Kay pinaagi sa tentasyon, atoa nga mapadayag ang atoang kalig-on, ang grasya nga atong nadawat, pagbuntog usab sa gahom sa daotan. Mauna nga ang tentasyon, very essential, very important, aron sa ato ang ma-exercise
ang atoang value system nga mga maayo, ang atoang pagtuo, ang atoang grasya nga atong nadawat sa atoa pod nga pagdawat sa mga sakramento guban pa. Mauna nga duha ka options ang mahitabo sa tentasyon. Pagpalig-on sa atong pagtuo or pagpadayag sa atoang usab nga dakong gugma sa Dios o sa atoa usab nga pagka matinud-anon sa atoa pod nga pagka tinun-an ni Kristo. Kung madalasag ka, mao nay ginaingon nga madaka sa gahom sa dautan or sa yawa, anha po diha ang disgrasya. Kay magpuyo naman ka sa kinabuhi sa pagkamakasasala. Mauna ang tentasyon nga giatubang ni Kristo sa as presented in the gospel today will also remind us sa atoa pod nga kaugalingon. Buhata kining pain, buhata kining bato nga usa ka pan. So ang tentasyon kung buot ipasabot kay si Kristo at this time nagpuasa gigutom nga gitintal siya kana ganing tentasyon of our bodily pleasures kalipay sa atoa nga lawas nun nga panginahanglan. We have to be extra careful. Mabitaw na, makadungog ta, o mga kaigsunan nga doon na nay asawa, doon na nay bana, pero budua lang gihapon og lain nga korte. Mabitaw, makadungog ta, mga kaigsunan nato nga nabuang sa inom, nabuang usab sa sugal ug uban pa. Nadala sa tentasyon sa giingon pleasure of bodily needs. Si Kristo, wala siya madala. Buhata kining bato ngadto sa usa ka pan. Ang iyang tubag, dili lamang sa pan ang tao mabuhi, hasta usab sa pulong sa Dios. And then nindot kaayo ang ikaduhang tentasyon. Nagisgot og bahandi gipakita niya ang sayawa ngadto ni Kristo ang gingharian, ang tanan nga gingalmingon, ako ning ihatag kanimo. Unya basta imo kong simbahon. Dili ba ang kanaganing bahandi mao gyud nay ato apod nga dako nga tentasyon sa ato ang kinabuhi. Kana ganing makadungog ta mga kaigsuonan nga mag-away, magpatay, magkinihaay, kay lagi nag-away sa bahandi. Makadungog ta nga mga kaigsuonan nga being enslaved by money. Makadungog ta ato mga kaigsuonan nga ang ilahang gipapaginoo mao na lang yun ang bahandi sa kalibutan. That's also a great temptation to all of us. Dili ba mga kaigsuonan? Ihatag ko ninimo ang tanang gingharian, basta lang imo kong simbahon. Mauna nga ang si Kristo wala magpadala. Ang ikatulo, ambak, di ba? Popularity, sauon kas mga angel, garbo. Ang ikatulo sad nga tentasyon nagpunting sa garbo sa tao. Miingon ang yawa, layat ug ang mga angel mo sa kanimo. Celebrity status. Sa ato apod nga kaugalingon, ang dako pod nga tentasyon nga moabot sa ato ang kinabuhi. Kana yung matandog ang ato ang garbo. And once matandog ang ato ang garbo, anything will happen. Kay bawo kita niya.
makapatay ang tao tungod sa garbo. Dili magpanuko og daot ang isig ka tawo tungod sa garbo. Ang garbo mao di nakakailag silingan. Ang garbo dili na kamo ilag amigo ug amiga. Dili na kamo ilag aning igsuon, ginikanan ug uban pa. Once matandog ang garbo. Mao na nga kining tanan nga giatubang ni Kristo didto sa kamingawan, mahitabo usab kini kanato. Mao ni nga gipahinumduman usab kita sa atoa pod nga kalihukan, kining gingon pillars of the celebration of the season of Lent. Dili ba? Ang season of Lent is a time of prayer. Mao ni ang pag-ampo makatabang gayud kanato aron dili ta madaog sa mga tentasyon nga moabot sa ato ang kinabuhi. Ang season of Lent is a time of fasting. Sa ato pa ang matawag nato control, self-discipline sa kaugalingon. Mao ni nga sa atoa pod nga kaugalingon kini di ay pagpuasa usa kini siya kay kakahigayunan nga ato ang gibansay-bansay nga ang atong kaugalingon dili lang magpatuyang kung unsa iyang gusto. Kay ganahan ka, dili ba? Ganahan ka mukaon sa baboy, apan imong pugnan sa ato pa self-discipline. Dili ba ang panahon sa Kwaresma is a time of fasting and abstinence? Pugnan nimo ang imong kaugalingon pagkaon. Dili tungod kay di ka ganahan, apan tungod kay imong gibansay-bansay ang gitawag og self-discipline. Ang ikatulo, ang panahon sa Kwaresma is a time of paglimos, almsgiving. Unsa may buot ipasabot? Charity, manghatag. Sa ato pa, ang tao nga being enslaved sa butang, sa kalibutan, hakob, laog, ang kaugalingon ray gitan-aw. And then, niining panahon sa Kwaresma, dili lamang pag-ampo, pagpuasa, gihagit usab kita sa pagtabang, paghatag, charity sa ato apod nga mga kaigsuonan nga nagkinahanglan. Almsgiving, limos. Mauna nga mauni ang gitawag og pillars of the season of Lent. Prayer, fasting, almsgiving, charity. Kining tulo mauni ang dako kaayo nga mga makatabang kanato aron dili ta madaog sa mga tentasyon. Ug niya ang tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi mahimong kahigayunan nga kita mahimong tinuod nga tinun-an ni Kristo. Dili ba mga kaigsuonan? So, niining una nga Domingo sa Kwaresma, manghinaot kita nga kita anaa sa grasya sa Dios. Lapiton ko kamo karon sa pagkuyog kanako, sa pag-ampo sa atong mga kaigsuonan nga mga masakiton. Among lang itong amahan, among ipadangat ya kanimo nga among pag-ampo sa mga kaigsuonan nga mga masakiton ayuha ang ilang tagsa-tagsa ka mga balatian og sakit. Tagayo sab og taas-taas nga pasensya, gugma ang nag-atiman kanila. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So mga kaigsuonan, anhi lang sa takutob. And then, magkita na punta sa sunod nga Sabado.
alas 6 sa gabi sa atoang FB account, Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig ang kanunay nga nag-uban kaninyo nining atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kaninyo kanunay.